Juby. 9 minutes Juby para mag-wild. Nga, katong ka na ni Ron nga. Siguro masabi, dito ka binlan mo rin. Full fight ba? Sabal yun ah. Floor. Ano sa vlog. Ako ang nga. Ano na lang? Padulo ba di part? Isa ra mag. Diyan sa tuwa bitang. Diyan. Dili oh. Apil ni Musa. Toppings. May papadaan. Kanon niya. Sige na pagana. Sige na. Support ran ba na ko ng vlog. Ang duta kailang tawon eh. Ay, di ko na ako. Kau nak nera sauce. Tumuka. Yo. Ikaw Ano bangaon na mo? Sige lang, good. Maulan na sila mo ko. Ang picturean. Ulaw pa? Lumbia Hill Garden Resort. Video. Ngip-ngip kayo. Okay, suga.